Kumusta ninyong tanan? Karon, aduna kitay paggahisgutan nga usa ka mubo apan, lawong kayong istorya. Atong susihon kung unsa bagyod ang tinuod nga gipasabot sa pagganaa sa tunga-tunga. Tara, sugod na ta. Familiar kaayo ni nga natabuan nga feeling, di ba? Kanang murag na stock ka sa tunga, nga dili naman ka sa sinugdanan, pero layo pa sab kaayo sa katapusan. Maugyod na ang pinakasentro nga pagbati nga atong tukion gikan sa atong basihan karon. Okay, atong ilaylahon ang atong bida, si Se. Nagsugod ang iyang istorya diha sa usa ka, murag walay katapusan nga pasilyo, diin siya na-trap. Og mao ni ang iyang problema, para saan niya ang tunga-tunga usa ka lugar diin ka matanggong. Buhi kaayo ang simbolismo dinhi no, sa iyang wala, kangit-ngit, sa iyang tuo, kahayag. Og si S, ayon, naa siya sa eksaktong linya sa tunga, walay lihok-lihok, naipitali sa duha ka managlahi nga puwersa. Maugid ni ang piling nga murag paralisado. Og sayang pagka-stuck, maora jud ni iyang mahimo, ang i-define ng iyang kaugalingon, pinaagi sa iyang sinugdanan. Usa ka letra, iyang inisyol, nga napriso sulod sa usa ka lingin. Usa ka klaro nga simbolo sa iyang pagkatrap. Apan, gikan aning kalibutan nga murag way paglihok, na ay kalit nga nahitabo. Usa ka misteryosong tingog, ug usa ka bago kaayong simbolo ang mitungha, ang pendulo nga nagdala og bagong hagit para niya. Unsa maning numero 5, gipresenta ni sa usa ka tingog nga ginanggal sid isip sentro sa misteryo aning bagong lugar. Usa ka dako kayong pendulo sa orasan o gining numero 5, mao ni ang sentro sa atensyon. Ug dinhi na ang tigmo, klaro kaayo ang giingon sa tingog. Ang numero 5 kuno mao ang tunga-tunga. So, gihagit karon si Sky nga sabto ng kahulugan ani. Dili isip usa kang numero ha, apan isip usa ka mas lawong na ideya. Dinhi na nagsugod ang pagdiskobre ni Sai sa laing parte sa puzzle. Og uban nini, mitungha ang usa ka mystical nga giya. Si Dina aron ihatag ang usa ka importante kaayong nga revelasyon. So tanaw ninyo, gisulayan ni S nga i-expand iyang pagkatao. Gidunggangan niya og letrang R ang iyang ngalan sa salog. Apan, bisan pa niyan, natanggong gihapon siya. Usara ka letra iyang nadugang, dili pagod kumpleto. Karon, paminaw mo, kay diri na ang pinaka-importante nga part. Usa ka tingog, kang Dina ang nagpadayag sa pinakasentro nga leksyon. Tanawa ang pulong, dinamika. Sa orihinal nga pinulungan, kini usa ka wordplay. Ang ngalan ni Dina naa sa sulog sa pulong nga dinamika nga nagpasabot og dynamics or lihok. So, ang tubag di ay sa iyang problema naa sa paglihok, dili sa paghunom. Ug tan-awa kung unsa kanindot ang nahitabo. Ang ngalan ni Dina mitungha isip usa ka refleksyon nga nagkumplito sa mga letra ni salog. So kung atong i-combine ang mga letra sa salog, S, R, ug ang refleksyon ni Dina, E, D, I, N, A. Unsa may maporma, ang pulong Sredina nga sa Serbians nagpasabot og tunga-tunga. Wow! Ang tubag ng taguradayay sa iyang atubangan the whole time. Ug mauna ni, kini na ang iyang aha moment. Dini na niya himpit nga nasabtan ang tinuod nga nature sa tunga-tunga nga dili di ay ni usa ka lugar kundi usa ka butang nga nagflow, nga naglihok. Kaysa sugod, di ba, mauman ni iyang sayop nga pagsabot. Para sa niya, ang tunga-tunga usa ka lugar diin ka matrap, pareha sa tong pasilyo. Usa ka fixed point, dili mausab. Ug mao ni ang nindot nga pruweba. Ang orasan nagturo sa 11, dili sa 6 o sa tunga-tunga. Kung say pasabot ana, nga ang tunga-tunga dili usa ka halfway point, kundi usa ka moment sa transition. Hapit na sa bag-ong sinugdanan pero wala pa dito. Kini, mao ni ang linya nga nag-usab sa tanan. Ang tunga-tunga, usa ka huwas sa takla, dili ang lugar. Usa ka gutlo, usa ka mubuang nga hingayon, mao dili usa ka pisikal nga dapit. Mao ni ang Yahweh nga nag-abli sa tanan para ni S. So, atong i-compare. Ang iyang karaang nga ideya kontra sa iyang bag-ong nasabtan karon. Gikan sa usa ka static na konsepto, nahimo kining usa ka dinamikong proseso. Ang tunga-tunga dili na usa ka prisuhan, usa na kini ka proseso sa pagbago. Ug sa katapusan, atong kan-awon kung giunsa pag-uusab sa iyang bagong pagsabot ang iyang kalibutan
ug kung giunsa siya nini paghatag og kagawasan nga mulakaw padulong sa unahan. Kining visual nagpakita sa iyang bag-ong pangisip. Imbes na makita niya ang managlahi, ang kahayag ug ang kangitngit, nagsugod na sila og sagol, na himong usak ka balanse. Ug mao ni ang katapusang kaalam gikan kang dinaan. Gikonperma niya nga ang tunga-tunga wala jud tumahimong prisuhan. Sa sinugdanan pa lang, ganghaan na di ay ito, usa ka agihanan padulong sa laing dapit. Ug sa katapusan, kumpleto na jud ang pagbago ni Es. Naglakaw siya padulong sa unahan, gibiyayan ang iyang kanhing presohan o gisugat ang bagong sinugdanan. Ang tingog sa pendulo, hinay-hinay nga nahimong tingog sa mga langgam, usa ka perpekto nga transisyon. O karon, para nimo ang pangutan na mauni. Sa imong kinabuhi, sa mga transisyon nga imong giayan, unsang bag-ong sinugdanan ang gipangabot anang imong kaugalingong tunga-tunga? Kini, usa ka butang nga nindot kaayo nga natong pamalandungan. Salamat sa pag-uban kanako.